mga kamanar. Luki! Mga kamanar. Oh. Kain kilaw ka? Wala, wala ni hiwa. Wah, ini ay. Wa. Wah, Gunting kecil mo, gunting mo. Ikaw sir, saman? Kilaw ka sir? Mukilaw gamay pero di kay ko. Kanang ibis sir, kay kuha na siya ba? Medyo humok ba? Asa na din. Saan ka ba? Ang tangit ba? Basta mapagbuhan ka tangit ba? Di ka kailisan. Ibig sabihin ako kanya. Hindi, basta kailisan sa tangit ba? Kuha na tangti yan. Tubo problema. Asa mo sir? Tamis-tamis to. Di kuha sa suka, tapos ba? Okay, hulod sir sa. Sulay kuhaan. Puso ba? Wala suka sa tuba sir oh. Ay pong sagi ha? Ay pong sagi ka. Okay na. Matuon ra sir, matuon. Matuon ra. Tapos yung isang balon. Ha? Tago na ako. Matuon na. Ano lagi? Masuya sir? Baka masuya. Masuya akong pero ni. Kami nga, suka pabiyag no? Para man siya tigol ka ng dugay na ba? Munta siya lami. Ang salubal naman sila. Luka. Loy juga hindi ko di kilaw ba? Ikaw pa man pamahos pa ing. Man lagi. Muli na ta. Lagi? Kuyo gani din. Video tayo mausar. Ha? Yo. Sabi sa to. Epil. Ha? Coba ilang bas. Ano yun? Inginaw pagkaog danggit. Way kuwaag silik ba? Pagdolo niya. Tangap do, kaunong kapel. Kanang ilang manghungit ba? Kami ngayon. Sir? Masama ka diha? Okay ka diha? Naglaway lang ka? Basta magkugi lang yun din sir, busok po sulbat yung man sir. Panudan ba? Ang kadre. Kwartali ko bang? Correct. Kurta para panguan ba? Lugas. Hilin sa tudan. Pangtigo mo punta. Mga tape, ara dagan. Trabaho ka 20 ka tuig. Gawas nga. Uli ka dere, aran lang ka, darong dagan. May pangyapuyan. Hindi na, Gino. Kasi ako na sa YouTube. Alarm na ako. Gunting, uli na ka. Mo lang, sa gunting ba? Oh, nasay ko si Pai. Lang kayo. Kaya pagkita ka lang ka. Enggak. Tapang mama. Guys, mau nang anak mo yung mga anak. Mama? Tugnaw nga hanggang na mo na may masaligan ng nanay sumusudod il na mo kon magkasay. Ito man taon yung hawak na. Ako kong bibili na. Kuwang ta, mga kuha. Makaigom yung nagkita. Bilaw pagiti pa. Pasensya nila. Nasuya ko mo ay ko pakita. Bawat hugit mo siya. Bali ko sa lang. Rito riya ha. Yung na sa dugta ko. Mungit sa dugta ko ganap. Nganip sa ganap apritoon sir. Ah okay na basta prito. Rito basta. Pag-ugunti wa. So
Maingan na. Mga excited. Maingan na. Sir, mukha kang buhat, sir, no? Oo, mukha. Ay, buhat. Kana na lang ako. Sa kadaghan mo, buwan na lang. Kana na lang ko eh. Gabitan sa isigal tagkang baboy. Taw. Ay, agaw kami ng puchaos pala. Tolo. High blood. High blood. Saman. Gani pag kilog sil, apilong bayanan. Iyo kang kon eh. Ya. Patay suka ba? Tangan yung suka. Ya. Toppings, danggit. Oh. Ito, pag iyo, ito din. Ito pang kuhan ba? Lamay kayo. Wala ko ba? Amo guys, suwayin nyo guys. Ang panlan Sabi ko. kayo eh. Tapos ba? Tama, kalmanin lang ba? Muna siya. Mana, susod. Yun, update. Bukol na ba? Bukol. Ano doon? Ipapukot mo na eh. Pukot mo na eh. Hindi ano. Hindi ka dalawang dobro. Dali, nagpisa pa. Nang bawgi ka mo dok sir. Lagi. Ginahan lagi ko itong word ng lamay ka. Oh, Asa naman ito ba? lami kini ron sir. Aw na lami na kini oh. Lain mo na yung mga sir. Tama, stop eating. Asa ko kadunga ba? Kanalingaw ko. Kini ako awag ni suga-suka. So pure ni mo nga original jud. O lami gina siya nga Walang halong kimikan. Diyan sa tumuting. Manak ko eh. So, Ah, Yung daw sa Irish. Eh. hindi na siya pwede bubog. Saktong tuga ba? Sprite. Sprite. Ano eh? Straight ang milik ko. Tumoy. Lasod to sa ko. Oo. sulit bigin mo klaro no? Gramos bigay. Mga tuloy jud ko kay tangki sus. Nagkuha na kong tangki, palayo og largo eh. Pag-una na mo. Eh, tangki eh. Pare mo payak na, payak motor. Ay kramos bigay dito to pang bigay. Ano lang lang kayo dyan? Yun na lang ka. Oh. Ito na eh. Wala ay plastic. Oh. Plastic dakon ba? Kuha. Aw. Dapat dito kayo. Kasama ni kuha man na eh. Mo ni dadao na. Iyap lang iyap ni kuha. Datan na ninyo? Ah, na minute bag. Oh, nit bagong daton dito. Asam na ka? Koy ko. Oh, mato eh. Sige na, oy, kitaob na. Ah, tagsa man ko pagya. Asa pa man dai mo. Diya sila ikaw na ba? Pag nga na ko ni. Kaon baka di ba? Sikupin mo, Eng. Sikupin mo. Dali sir, tanaw sir ba? O, di ba? Murag shield. Sir. Asa? Akailan kayo sikat-sikat no? Kani ilan sikat-sikat ba? Sige, dikat ba? Animikad o. Bote ba? Mata. Ganado, ganado. Sir, makuha. Nak, dali na. Wow! Ayun! Ay, kuha kaya ito ng display. Mani po. Sir, kuha sir. Ay, sikat-sikat. Tanawa ninyo mga Kana na eh. tanawa ninyo mga kamanar. Oh, ya tanaw mo sir. Unod. Tanawa ninyo mga kamanar, di ba? Manargitay git. Kani siya lambi kayo ni. Okay kayo. Guwapa kayo. Sa ko man na siya. How amazing si sir no?
Kamot, guping pa. Dako ra pagkababa. Oh, dali ah. Oh, Sog. lambay ay. Lambay, Oh, lambay. lambay. Sa pa. Good boy.